Ang daang kasabutan, Genesis 18. Ang Ginoo mipakita kang Abraham didto sa sagradong mga kahoy ni Mamre. Naglingkod si Abraham sa putahan sa iyang tolda sa udtong tutok. Sa paglantaw niya sa unahan, nakita niya ang tulo ka tawo nga nagbarog. Busa midagan siya aron pagtagbo sa mga tawo ug mihapa siya sa yuta ug miingon, "Sir, andam ako sa pag-alagad kaninyo, busa hapit intawon kamo sa akong balay. Tuguti nga magpakuha akong tubig aron makahimasa kamo ug magkapahulay kamo dinhi ubos ni ining kahoy. Magkuha ako pagkaon aron mabaskog kamo ug makapadayon sa inyong panaw. Andam ako pag-alagad kaninyo kay mianhiman kamo sa akong balay." Sila mitubag, kung mauga na, buhata ang imong giingon. Midali si Abraham pagsulod sa tolda ug giingnan niya si Sarah. Pagkuhag usa kasako sa imong labing maayong harina ug paglutob pan, dali kini paghimo. Unya midagan si Abraham ngadto sa kahayupan ug nagpili siya nating baka nga tambok ug humok pa ug gihatag niya kini sa iyang ulipon. Gidali usab kini paghikay sa ulipon. Unya nagkuha si Abraham og keso, labas nga gatas ug karne ug gidulot niya kini sa mga tawo. Samtang nagkaon sila, nagbarog siya dool kanila ubos sa kahoy. Unya nangutana sila kaniya, "Hain man ang imong asawa nga si Sarah?" "Anaa sa sulod sa tolda," mitubag siya. Ang usa kanila miingon, "Isaad ko kanimo nga mobalik ako sa sunod tuig, nianang panahona ang imong asawa si Sarah manganak og batang lalaki." Si Sarah di ay namati didto sa putahan sa tolda luyo kang Abraham. Si Abraham ug si Sarah tigulang na kaayo, ug si Sarah wala na abti sa iyang binulan. Busa mikatawa si Sarah sa iyang kaugalingon ug miingon, "Karon nga tigulang na ako o tigulang na usab ang akong bana, unsaon man namo pagpanganak?" Unya nangutana ang Ginoo kang Abraham, "Nganong mikatawa man si Sarah ug miingon, makabaton pabagod kog anak nga tigulang naman ako? Kaayo? Aduna bagoy dili mahimo sa Ginoo? Sa sunod tuig mobalik ako kaninyo og si Sarah manganak og batang lalaki." Gilimod kini ni Sarah kay nahadlok man siya. Miingon siya, "Wala ako mukatawa uy." Apan ang Ginoo mitubag, "Mikatawa ka." Unya mibiya ang mga tawo ug miadto sa usa ka dapit diin makita nila sa ubos ang Sodoma. Mikuyog si Abraham aron pagpagikan kanila. Ang Ginoo miingon, "Dili ko ikatago gikan kang Abraham ang akong buhaton. Ang iyang mga kaliwat mahimong dako ug gamhanang nasod ug pinaagi kaniya, panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. Gipili ko siya aron sugoon niya ang iyang mga anak ug ang iyang umaabot nga panimalay sa pagtuman sa akong mga sugo. Pinaagi sa pagbuhat sa husto ug matarong. Kung buhaton nila kini, buhaton ko kaniya ang tanan nga akong gisaad." Unya miingon kang Abraham ang Ginoo, "Hilabihan na ang mga mulo batok sa Sodoma ug sa Gomorra ug ang ilang sala dako kaayo. Busa moadto ako aron susihon ko kung tinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog." Unya mibiya ang duha ka tawo ug mipadayon paingon sa Sodoma, apan nagpabilin ang Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo ug gipangutana, "Laglagon mo ba gayud ang mga matarong uban sa mga makasasala? Pananglit adunay 50 ka tawo nga walay sala didto. Laglagon mo ba ang tibuok syudad? Dili mo ba kini pasayloon aron lamang pagluwas
sa 50 ka tawo? Sa walay duha-duha, dili mo ba gayud patyon ang mga walay sala uban sa mga makasasala? Dili mo kana mabuhat kay kung buhaton mo kini ang mga walay sala mahiagom sa silot uban sa mga makasasala. Dili kana mahitabo ang maghuhukom sa tibuok kalibutan kinahanglang magbuhat sa angay gayud. Ang Ginoo miingon, kung makakaplag ako 50 ka tawo nga matarong didto sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok syudad tungod lamang kanila. Unya miingon na usab si Abraham, Ginoo, pasaylua nga mga hasa ko pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Tawo lamang ako ug walay katungod pagsulti bisan unsa. Apan tingalig aduna lamay 45 ka tawo nga matarong didto inay 50. Laglagon mo ba ang tibok syudad tungod lang kay kulang og 5? Ang Ginoo miingon, dili ko laglagon ang syudad kung makakaplag ako 45 ka tawo nga matarong. Unya miingon na usab si Abraham, tingalig 40 ra ka tawo ang matarong. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kung adunay 40 ka tawo nga matarong. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko Ginoo nga mopadayon ako pagsulti, pananglit 30 lamang ka tawo sila. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kung makakaplag ako 30 ka tawo. Miingon si Abraham, pasaylua intawon ako Ginoo nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Pananglit makakaplag kalamag 20 ka tawo. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kung makakaplag ako 20 ka tawo. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko Ginoo niining katapusan kong pagsulti. Pananglit aduna lamay napulo nga imong makaplagan unsa may mahitabo. Ang Ginoo mitubag, dili ko kinilaglagon kung adunay napulo. Human siya makigsulti kang Abraham, mibiya ang Ginoo ug mipauli si Abraham.